Niining adlaw nga igpapahulay, amo ikaw gidapit, gidayeg, ug kami nagahangyo kanimo nga imong ablihan ang among mga una-una. Nga ang balang espiritu magakunsad, magapuyo sa among kinabuhi, nga sa among pagtuon karon. Ikaw unta amo mahihimong giya nga ang mga pulong mahimo na mo nga gabayan. Tabuni ako Ginoo sa imong cross, niining adlaw, aron ang imong mensahe mo'y mabutang ug maoy makita sa mga kapaglaom namo nga nagapaminaw dinhi sa Pilipinas ug sa tibuok kalibutan. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Kinintanan among gisalig sa ngalan ni Jesus. Amen. Before nato i-discuss ang atong topiko mahitungod sa self-control, ako usa i-discuss kung unsay diferensya ni ining patient ato mga nahisgutan ning patient sa milabay nga mga adlaw. Patient against self-control. Unsa may diferensya? Atong basahon. Patient is the capacity to accept or tolerate delay, trouble, or suffering without getting angry or upset. So makapaabot ka, dili ka masuko, kaya nga naman, doon na kay pailob. Samara nga maglinya ka dito sa bangko niya, taas kayo, daghan kayong linya, kaya ang mga tao mukuha og kwarta, ikaw pod mukuha og kwarta, pero nakapaabot ka sa imong linya nga naghilom o niya nagmatinud-anon. Maunay buot ipasabot sa pasensya. Unsa may ipasabot ni ining pagpugong, self-control. The ability to control emotions, impulses, and behavior to achieve a greater, often long-term goal. Sample. Sama ni anang gusto ka mag-diet. Apan, bisan pag-unsay, maabot sa kinabuhi, nakapaabot ka, kaya nga naman naa kay goal nga maniwang ka. Sa espirituhanon nga pag-alagat, doon na kay pagpugong sa tanan, nga dili maayo, nga ibutang sa imong lawas, o ibutang sa imong hunahuna. Maunay pasabot sa self-control. Unsa may functionality ni ining atong duha ka mga virtues nga akong gidaklit lang kay susa, parpariha ra sila. Emotional regulations and tolerance of delay. Maunay pasabot sa patient. But self-control is an active inhibition of impulses and action. Active, meaning karon nahitabo ang pagpugong sa imong kaugalingon. Ang pagpugong o pagpaabot, lahi. So ang pagpugong, mao ang pagpugong sa pagbuhat ug dili maayo. Ang pagpugong sa pagbuhat nga dili hauyon sa uban nga mga tao, mao ni siya gipasabot nato nga self-control. Relationship. Patient is a specific type of emotional regulation that can be a component of self-control. So ang patient, usa ka part sa self-control. Patient can be a component of self-control, but self-control can exist without patient. So ang self-control, pwede siya nga mag-inusara ra bisan wala ang patient. Example. The decision to diet involves self-control, not necessarily patience. So, mo na akong gingon ganina, mo ni dako kay nga diferensya sa patient ug self-control. Pero ang ato nga mensahe karon maghisgot mahitungod sa self-control. Dunay usa ka magsusulat si Warren Buffett. Naingon siya, the difference between successful people and really successful people is that really successful people say no to almost everything.
Mangutana ko ninyo, do you know how to say no to everything? Kabalo ba mo balibad sa tanang mga butang or sa tanan nga decision nga inyong ginahimo? Another nga magsusulat, kinisi actually si Warren Buffett, usa ka dato kayo nga tao sa Amerika, buhi pa man ni siya karon. Pero usa ka tao nga akong hisgutan nga naghisgot usab og sama niini mao si Steve Jobs. Now, kung nakailam mo ni Steve Jobs, Jobs maoy CEO sa una sa Apple. So, kung naamoy Apple Watch, Apple nga computer or Apple nga cellphone, siya mo'y naghimo og ang CEO niya ng Apple. Unsa iyang giingon? Ingon siya, people think focus means saying yes to the things you've got to focus on. But that's not what it means at all. It means saying no to 100 other good ideas that are there. You have to pick carefully. I'm actually as proud of things we haven't done as the things I have done. Innovation is saying no to 1,000 things. Tingali tinuod ang giistorya sa atong mga magsusulat. Number 1, nganong tinuod, dato kay sila, while ako, pobre kayo. Daghan kay silang kwarta sa ilang giistorya, while ako, pobre kayo. Tinuod siguro ang giingon, kay nga naman, kung kabalo ka, kuno mo ingon og no, muasinso ka sa imong pagpangnegosyo. Say for example, Steve Jobs. Sa dihang naghimo siya ni ining kumpanya nga Apple, sa dihang iyang gihimo ang primero nga Macintosh, kining Apple nga computer, daghan kayong ni suggest nga idea nga muni atong himuon, ingon din si Steve Jobs, no. I have to do it my own. O karon atong nakita kung unsa kanindot ang produkto nga gihimo ni Steve Jobs sa dihang iyang pag-ingon no to others. Do you say no to others? Do you know how to say no to others? Have you seen a parrot na gihimo nila nga parrot dito sa US nga dulaan ra ni siya, pero ang giistorya ra gyud sa parrot, moingon siya no, lahi-lahi og tuno pero no tanan. So kung imo siyang hikapon, moingon siya no, imo siyang pakutanon, moingon siya no. Asa ka pa ingon no, unsa imo ngalan no ra gyud tanan. This is a very interesting parrot. Samara na ako na ay mag-imbitar nimo nga pwede ka muwali dinhi mo ingon niya no. Pwede ka muhatag og donation no. Mauni ang giingon sa parrot, wa siya pili. No tanan ang iyang ginaingon, mauni siya nga parrot. Have you tried saying no to others? Have you tried saying no to yourselves? Have you tried saying no to anything that would distract or destroy you? Sa atong teksto nga gitun-an niining si Manaha, atong basahon sa Galatians 5 verses 22 to 23. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Nganong gibutang man ang self-control sa pinakalast? Nganong wala man gibutang ang gugma sa pinakalast?
Sa atong pirmiro nga wali niingon ta nga ang gugma mo'y gipasikaran niining atong mensahe karon tungod kay gibutang sa pinakauna gayon kay ang gugma sa Ginoo nga ang akong gugma para ninyo mao'y pinakaimportante nga butang nga angay i-develop sa tao kung siya magkinabuhi gustong mahimong leader sa atong iglesia. Pero nganong gibutang man ang self-control sa katapusan? Nganong mao man ni ang gihatag nga pinakakatapusan nga virtue? Nagpasabot ba ni nga ang self-control walay dili kaayo importante? Nagpasabot ba ni nga ang self-control pinakalas sa pinaka-importante nga virtue nga gusto sa Ginoo nga i-develop na to samtang ang balaang espiritu magatubo na to? Kung ang balaang espiritu magatubo sa atong kasing-kasing, kining tanan nga virtues nga akong gisgutan karon, mo ni magatubo sa atong kinabuhi. Why self-control ang pinakalas? Mao ni siya ang atong hisgutan. What is self-control, by the way? Self-control is the ability to manage impulses, resist temptation, and control emotions to achieve goals. It's an important life skill that can help people stay on track, make better decisions, and achieve their goals. Nanong gibutang sa pinakalas kay pinaka-importante sa kinabuhi sa tao. Kay kung dili ta kabalo magpugong sa atong kaugalingon, wala tay kapaingnan. Siguro bata pa ta, namatay na ta. Kung walay pagpugong ang atong ginikanan, siguro sa dihang buros pa ta, gikuha na ta, nakuhaan na atong ginikanan, kay walay self-control. Gibutang sa pinakalas, kay this is the most important thing for the other virtues to develop. Dili ma-develop ang ubang virtues kung wala ang self-control. Maunang gibutang sa katapusan ang self-control. Self-control is opposite to self-indulgence. Those who are spirit-led will have the strength to say no to themselves. Kinsa man di ay ang pinakakontra ni ining atong tupiko karon, ang atong kaugalingon. So kung atong subayon ang mga tupiko nga atong gisgutan, naghisgot mahitungod sa relationship nato sa Ginoo. Una-una pagyud, unya ang atong relationship sa atong isig ka tao. Atong makita dito patient, kindness, goodness, faithfulness, relationship nato sa atong isig ka tao. Ni ata sa katapusan, unsa man nga relationship ni sa atong kaugalingon. Relationship kung unsao nato ang atong kaugalingon nga ma-develop nato ang virtues nga gusto sa Ginoo nga i-develop nato. Do you have the ability to say no to yourselves? Si Tom Brady, usa ka inila kaayo nga American football player, naanay siya sa quarterback. Kining quarterback, mga kaigsuunan, mga kapaglaom. Katong taga-Amerika, swito kay sila anik, kita kay wala man kayo ni dinhi sa Pilipinas. Mauni siya ang tao nga magdala sa bula o niya iyang ilabay ngadto sa iyang kauban. So, pipila ka mga tuig, kini nga tao na himong sikat kayo nga players kay ngano man. Daghan kayong nadaugan nga MVP. Daghan kayong kwarta nga nadawat. Kabalo ba mo nga kining dula American football mas dako nig sweldo kaysa mo apil kag NBA or mo apil ka kanang gitawag nag-baseball. Dagko man sila sweldo pero dili kalupig sa sweldo aning American football. Pinakadako gini.
Akong gisulayan og palit og ticket sa una katon nag-championship nga gidula dito sa Texas. Pagtan-aw na ko sa mga ticket, tag 10,000 ang usa. Talag sa una ni. Nag-try po ko og palit og ticket sa NBA. Ang pinakamahal panahon sa championship na ay tag 1,000 plus. Bisag layo-layo na ka. Pero kini hilabihang yung mahala ni. Kini nga tao gipangutana sa usa ka Adventist nga pastor. Ang pangutana, how do you know about self-control? Giunsa nimo pagkabalo kung unsa ning self-control? Abi niyo kung sa'y giingon ni Tom Brady. Ingon siya, I will drink 12 to 25 glasses a day. Giunsa niya nga nung ingon siya nga nahimo siyang sikat, nahimo siyang maayo nga player, kay gainom siya og tubig 12 to 25 glasses a day. Ang requirement sa science, mga kapaglaom, muinom ta og tubig at least 8 glasses a day. Ato ba ning nahimo? Si Tom Brady, ingon siya 12 to 25 glasses a day. Siguro kung ato ning himoon, wala siguro tay problema sa atong kidney. Wala tay problema sakit sa atong lawas. Kaya nga naman, iano dra ang tanang dili, ang impurities, ang tanang dili, maayo sa atong dugo, iano dra dito sa atong ihi. Unsa pa gyud iyang giingon? 80% of he eats are vegetable. Di ba sa sinugdanan, giingnan ta sa Ginoo nga ang pinakamaayo nga pagkaon katong plant-based? So si Tom Brady, wala siya nahimong maayo kayo nga players hangtod nga wala niya gikinabuhian sumala sa giingon sa Biblia. Self-control. Pagpugong sa imong kaugalingon sa pagkaon sa dili maayo nga pagkaon, aron lang mamahimo kang sikat na magdudula. Nganong gibutang sa katapusan kay gusto sa Ginoo nga makabatunta og pagpugong sa atong kaugalingon aron katong mga virtues nga niya din hinaguna atong ma-develop sa atong kinabuhi. Nakahinumdum ko sa eksperyensya sa taga-Corinto. Katong problema bitaw sa taga-Corinto, nakaadto man ko aning Corinto. Usa sa mga problema sa panahon sa Corinthians, kining gluttony. Unsa man ning gluttony? Sa dihang daghan kay pagkaon, ang ilang ginahimo, halay sulod nila daghan kay pagkaon sa ilahang paba. Unya, malibang na pod, pagbalik kao na pod, inom na pod, ihi na pod, pagbalik kao na pod. This is what we call gluttony. Niadtong 1970, si Walter Mischel, doon na siya study about marshmallow. Ang mga bata, gitistingan kung unsaon nga makapugong sila sa dihang pagtanaw sa marshmallow. Siguro, kitang mga Filipino, wala kayo, di kayo ni uso na to. Pero for the Americans, nga naghatag ni ini nga pagtuong. Hilabihang importante haking ano man, marshmallow. Tanan nga tamis nga pagkaon sa mga bata, that is heaven. Ang mga pagkaon nga nindot kayo para sa mga bata, mauna na sa pinakalangit nga pagkaon. Giunsa pag-test ang mga bata. Ang pag-test, sumala pa sa professor, ibutang ang marshmallow at tubangan sa bata. Kung dili na makaagwanta ang bata, iyahang ipindot, na may pindot dito nga sirin, pagpindot, meaning, musurinder na ka, kay mukao na ka sa marshmallow. Tuon man, ang mga bata,
Niya ang resulta. Doon ay mga bata nga samtang nagpaabot sila kay ang gihatag 5 minutes man. Ang uban, 30 minutos pa lang, ning pindot na kay gusto ng mukaon sa marshmallow. Wala sila gitugutan, wala sila gipugngan, apan gitugutan sila kung unsay gusto nila mahitabo. Kay this is a study. Ang uban, usa ka minuto, ning pindot na. Ang uban, nakaagwanta gamay, apan pag-abot sa 2 ka minuto, ning pindot gihapon. Pero naagi yung mga bata nga nahuman na lang ang minutos. Nga gihatag tagal, 10 minutes, wa ra gihapon mo pindot nga gusto silang mukaon sa marshmallow. Abi ninyo unsay resulta? After how many years katong mga bata nga ilang gitistingan sa dihang gagmay pa ni adtong marshmallow nga project, mauni siya ang resulta. The children who waited longer went on to get higher SAT score. Kining SAT score, mauni score na to dito sa US. Barag sa tuwa din gitawag og NCEA. They got into better colleges and had an average better adult outcomes. Katong mga tao, mga bata, nga gagmay pa sila, unya nakagitistingan sila, nakabaton sila og pagpugong sa ilang kaugaling, nakaabot og 10 minutes, ning lap sila og 10 minutes, gawagin nila kauna ang marshmallow nga nasa ilang atubangan. Mautong mga tao nga nahimong mga successful sa ilang pagkinabuhi. The children who rang the bell quickest were more likely to become bullies. Ang katong mga bata nga sayo pa kayo ning rang na sa bell, kay mukao na sa marshmallow, mautong mga bata nga nahimong buluyagon sa eskwelahan. Unsa pa gyud? They receive worse teacher and parental evaluation 10 years on what we're more likely to have drug problems at age 32. So, mo ni nahitabo. Katong mga tao nga walay pagpugong, ning pindot sa ring, nga wala pa mahuman ang gihatag, gialuted nga time, nahimong mga problema ang uban ni gamit og mga droga nga dili ang ayan gamiton sa tao. Si Michelle concluded that children may be taught what it pays to work towards the future instead of living for instant gratification. Usually, kung kita dili ta makapugong, nalipay ta anang panahon nga nahitabo ang pagsulay apan pagkahuman. Daghan kaitag mga remorse sa atong kinabuhi. Pero ang mga tao nga naanad nini, wala sila remorse. Pero ikaw nga nag-practice kung unsaon nga ma-develop, nga mamahimo kang tinuod, nga tawo sa Ginoo, tinuod nga sulugon sa Ginoo. It is a painful experience nga dili ka makapugong sa imong kaugalingon. Doon na pagilain nga study nga gihimo ni A.J. Jacobs. Gitawag kini nila og radical, it is called the radical honesty. Unsa may buot ni ipasabot ning radical honesty, di na ako basahon, kamo na lay basa. Pero akong isulti ninyo kung unsay buot ipasabot ni ning radical honesty. Si Jacobs, usa ka lalaki, apan iyang gitistingan nga mamahimo siyang babae. Iyang gitistingan nga sunon niya tanan ang mga artista nga nindot kayo. Iyang gitistingan nga iyahang sunon ang mga inistoryahan sa mga tao nga nindot kayo. Ilado nga tao tungod kay kunon sa imong ipabuhat niya, mababayi man nga action o lalaki man nga action, pwede niyang himon. Pero sa kapanahon niya na iyang gitistingan kining gitawag og radical honesty. Unsa man ning radical honesty? Meaning, kung mo istorya ka sa publiko, walay pugong-pugong, kung unsay na sa imong hunahuna, isulti nimo sa tanan. Isulti nimo diha sa public. Abi niyo kung sa'yo nitabo, ingon din siya, akong basahon.
This was the worst month in my life. Human niya gihimo katong iyang radical honesty. I have to spend the following weeks to apologize to anyone I offended. No self-control, just speak what you think. To do, never, or whatever. So, pangutanon ta mo. Mao ba di buot ipasabot ni Apostol Pablo? Nganong iyang gibutang ang self-control sa katapusan? Nganong iyang gibutang kining pinaka-importante nga mensahe karon, ang pagpugong sa atong kaugalingon? Nakainom-nom ko sa akong asawa, di ko kalimot kay sa dihang nanguli namin naghilak siya. Giingnan ako siya, nganong naghilak man ka? Ingon siya, niadto ko dito sa iglesia ganina, diin ako nahimong youth pastor. Sa pag-adto yun, pirmero palang buntag, gisugat din siya sa usa sa ato nga mga members dito. Unya, giingnan siya nga, pagkanindot sa imong sinina, dili na ko nganlan, kay basi unyag, mamaot ang mensahe. Sa pagkanindot sa imong sinina, Alma Jane, kay Alma Jane man to akong asawa, AJ, pagkanindot sa imong sinina, AJ, pari-parihagin sila kulor sa among kortina, sa among bathroom. Kung wala kay pagpugong sa imong kaugalingon, siguro magkinusiyay, maghinapakay, magsinumbagay ang mahitabo niining istorya nga dili maayo. Kita pod mga igsuon, kung wala ta makaangay, ayaw lang gamita ang atong baba sa pag-istorya. This is what we call radical honesty. Wala'y pagpugong sa kaugalingon, bisag unsay atong istorya, basta makalusot ang atong istorya. Okay rin sa mga bata siguro. Ang ubang mga bata, mo yung sila nga kining mga bata, honest rin kay ni. Giimbitar ko kausa dito sa lingating nga speaker sa church. Pagsulod na namo sa church, mura kog nalaglag sa kaulaw nga samtang nagkuyog ko sa akong anak, si Hana. Iyang nakitaan kining babae nga ang ngipon dinhi sa kilid, wala na gyud. Kini na lang ngipon dinhi nga nabilin kining duha ka buok. Magiinan na bitaw ka na matigulang na taon sao magin nga matangtang man gyud ang ngipon. Unya wala putay ikapalit og laing ngipon nga atong ibutang sa atong baba. Sa dihang nakitaan sa akong anak, pastilan kay nakitaan magito niya tong babae nga duha ra ka buok ngipon. Ingon na siya nga ang imo laging ngipon kay mura rabbit. Dili masayon. Radical honesty. Wala'y pagpugong sa kaugalingon. Kung wala kay pagpugong sa kaugalingon, unsa may mahitabo sa atong kinabuhi. Unsa may mahitabo sa atong isikataw kun ang atong baba wala nato hatagi og self-control. Si Larry Greenmeyer misulat, ingon siya, nisulat og usa ka libro nga gihimo ni Marco Lucubani. Siya author sa gitawag og intelligence. This is a terrible idea. I don't think it solved any problem. This was the worst month that I have. Si Marco Lucubani, about a year ago, I was at the World Economic Forum. And we had a dinner and talks on intelligence. University of Michigan professor of social psychology, Richard Nisbet, the world's greatest authority on intelligence, plainly said that he's rather have his son be high on self-control than intelligence. Self-control is the key to a well-functioning life. Unsa ko no? Usa ka professor, ingon siya, mas maayo pa nga ang akong anak ma-develop ang pagpugong sa kaulion kaysa bright kayo ang akong anak.
Kay nga naman, unsay diferensya? Kung ang imong anak dunay pagpugong sa kaugalingon, mas hayag pa iyang kaugmaon kaysa sa mga tao nga bright kayo apan walay pagpugong sa kaugalingon. Busa ingon ang professor, mas maayo pa nga ang akong anak ma-develop ang pagpugong sa kaugalingon kay ma-develop ang iyang pagka-bright. Self-control is the opposite of self-indulgence. Those who are spirit-led, well, have the strength to say no to themselves. Sinulat ni Walter Hansen. Insya ko no, katong mga tao nga nagiyahan sa balang espiritu, makabalo unsaon pag-ingon nga ayaw sa iyahang kinabuhi. No to themselves. Pangutan onta mo karon. Do you know how to say no to ourselves? Ngano gibutang ang self-control sa katapusan? Kay una, you need to control hate to develop love. Gikinahanglan nga makabalo ka unsaon pag-control sa imong kasuko aron ang imong gugma ma-develop. You have to control misery to develop joy. You have to control or fight against control fighting to develop peace. You have to control irritability to develop patience. You have to control meanness to develop kindness. You have to control wickedness to develop goodness. You need to control or stop treachery or disloyal to develop faithfulness. You need to control ferocity to develop gentleness. Kagabi atong gisgutan. Si Ginoo mo'y unsa nga nito? Loser sa tibok kalibutan. Apan sa iyahang pagka-loser, mga kaigsuunan o mga paglaom, nahimong paglaom sa tanan. Kaysa dihang nagpakamatay siya sa krus, loser siya sa krus, apan nang manaugon siya sa atong makasing-kasing. Kay ngano, iyahang gipakamatyan ikaw ug ako. Self-control is the ability to say no to ourselves. Makabalo ba ka ata mo ingon og no to anything that is not good? Makabalo ba ta maingon nga dili ko na kay dili na makaayo para nako, makahatag na og kalaglagan ako. Nakahinumdum ko sa istorya sa usa ka pastor. Nagkuyog siyang asawa, hilabihang pipila na ka mga tuig. Unya, usa ka panahon na samtang kini mga pastor kay magbalhin-balhin magini. Wala may pastor nga magpermanente sa usa ka distrito or sa usa ka iglesia. Sa dihang gibalhin na siya pag sige siyang panghipos, ang iyang bana nakakita og box didto sa ilalom sa katri. So iyang ipangutana ang iyang asawa nga, tay unsa magining box nga naa dinhi nganong gitagu-taguan man niya na gibutang nga do not touch. Unsa may but pasabot ani? Ingon ang asawa nga ayaw lang lagi ginaghilabti. Pipila ka mga tuig na sab sa ilahang panagpuyo, ning balhin na pud sila. Karon kay naanaw po ning box. Kinibitaw na ibutang nga do not touch, maganahan magita mo hikap. So ang pastor wala makapugong, iyahang giablihan ang box. Pag-abli sa box, iyang nakitaan nga ang box dunay itlog. Siya nga maura man din gitagu-taguan, iyang ano dili man ipablihan. Iyang giukay-ukay naman sa ilalong kwarta. Ingon siya, na tinaguan din hing kwarta. Unsa gi kay buti pasabutan ni. So pagpauli sa iyang asawa, iyang gistorya niyang asawa nga day pasaylua kay ko pero nakasala ko. Kaya ang box nga dili nimo ipahikap, dili nimo paablihan ako ging naablihan, wa ko kapungong busa pasaylua ko. Ingon siya nganong imo man kong gipugnan sa pag-open atong nga itlog raman tong na dito niya, kwarta raman to, unsa may buti pasabot ato. Ingon din ang asawa, siya nga, Dad, sa matag wali nimo nga dili, maayo ang imong wali. Akong butangan o gusa ka itlog dito sa sulanan.
Pag-ihap niya kay gamay raman, isang ay salamat gamay raman di ay ang dili maayo nga wali nga ako nahimo. Siya katong kwarta, unsa man to na dito sa ubos, katong naay kwarta dito. Ingon na yung asawa nga, sa matag daghan na, usa na kadusina gani ang itlog, ako da yung ibaligya, o niya ang halin mo na itong naa dito sa ilalong. Self-control. Do you know how to say no to ourselves? It's a mindset, mga kapaglahom. It's a mindset. Sa Biblia, dunay usa ka tao atong hisgutan dinhi nga usa kakusgan kay nga tao dili na ako ni basahon. Iyang amahan mao si Manoah. Unya si Manoah nakaanak og usa ka anak, unya giingnan sa Ginoo nga ang imong anak gikinahanglan nga mahimo siyang Nasarini. Unsa may buot ni pasabot niini? Nasarini. Dili siya dapat mo inom o wine, dili siya dapat putlan ang buhok. Kinsa man dining tawhana? Si Samson. Apan usa ka panahon ni Anas, si Samson wala siyang makapugong, nakapangasawa og dili magtotoo. Sa dihang nakapangasawa og dili magtotoo, imbes nga mamahimo siya nga judge sa Israel, mamahimong manlalaban sa Israel, gisukod ang iyang pagka-judge sa Israel. Unya kay daghan naman kayang gipamatay nga mga Palestinians. Mao ni siya nahitabo. Ingnan dayon siya, akong basahon tong dito dapit, akong ibalik gamay. Sa versikulo 5, the ruler of the Philistines went to her and said, "See, if you can lure him into showing you the secret of his great strength and how he can overpower him, so we may tie him up and subdue him. Each one of us will give you 1,100 shekels of silver." Pila man ng 1,100 shekels of silver? Kung atong kwintahon ang 1,100,000 of shekels. Pila gani ka ruler sa Philistines atong panahon ni Samson, dunay 5. So kung ato i-multiply, 5 sila nga maghatag og 1,100 shekels of silver. Ang total ani 5,500 shekels of silver. Kabalo ba mo kung pila ni sa US dollars? This is about 15 million US dollars. Karon, ikaw si Delilah, gi-offeran ka og 15 million US dollars, dili ka kamaning kamot nga makuha nimo ang sikreto sa imong bana aron makakwarta ka. Pero hunaon na to mga igsuon nga sa iyang pagpangutan, this is about distraction. Distraction sa kinabuhi. Apan wa makapugong tungod lagi kay asawa. Nasulti ni Samson sa iyang asawa kung unsa iyang sikreto ug sa diha-diha nakabaton siya sa kalaglagan sa iyang pagka-judge sa Israel. Self-control is the ability to say no to ourselves. Nakabaton bata sa pagpugong sa atong kaugalingon, pag-ingon, dili nako ni mahimo kay dautan ni alang sa tubangan sa Ginoo. Dili nako ni mahimo ang pagpatay kay dili ni maoy design sa Ginoo, dapat higugmaon ang tao. Makapugong katabisan sa atong pagkaon. Lami manggugay ni ako lang itilawan ni bisag kausa lang yun. Ang kausa na himong dubli. Si Samson sa dihang nawad-an na siya og paglaom kay gikuha na ang iyang kusog apan sa katapusan nahimo gihapon niya ang pinakanindot kaayo nga desisyon nga mao ang pagsunod kang Kristo. Sa dili pa kumuundang gamay nga eksperyensya sa dihang na eskwela ko sa Mindanao, Misamis University. Pag-eskwela na ako dito, education akong gikuha kay human naman kong pastor. Mga education units akong gikuha. Ang problema kay ang Sabado na nining summer nga eskwela.
Gilalis na ko ang maestra kay sige siyang pangutana nganong wala man kadinikig kada Sabado man may mag-exam. Unya kada Lunes ining makitaan ko niya naingon na siya nga ikaw bisan pag maay ka mo istorya pero kay wala kay exam di kakapasar ani akong klase. Nadugay na irita ko sa iyang istorya kay kada Lunes magkita mi mao gi peringon. Di na ko ma'am, di ba naatay freedom of religion? Di ba ang Misamis University naamay freedom of religion? Nganong dili man ko nimo hatagan? Ingon siya nga, nganong hatagan tamang ka nga pila ka buk Adventista dinhi? 7 mo ka buk Adventista. Unya ikaw ra gid usa ang dili mo atin. Kining imong mga classmates mo atin man Murag nakanghakoy na ko nga unsa pa ni mga Adventista nga dili mo eskwela man pug Sabado? Di nadaot ang akong pagka-Adventista. Naglibog ko kung saan ako sa pag-istorya, pero gihatagan ko giya sa Ginoo. Ning tindog ko, ina ko ma'am, ang kada tawo na ay lahi-lahi nga prinsipyo. Kung sila mo eskwela, mo take og exam sa adlaw Sabado, ako dili. Kaya ako ning prinsipyo, ako ning gisadihan. Pastor ang akong kurso, ma'am. Dugay kay aming lalis. Hangtod na dugay nga kining among paglalis, naabot yun sa presidente sa eskwelahan sa Misamis University. Ingon siya nako, dili ka makapasar niining akong klase, bisan tuod kay sa among klase mga kapaglaom. Sige man kong istorya, sige kung sa iyang pangutana, daghan kay ko ginaistorya. Bisan pag maay ka mo istorya, dili ka kapasar niining klase ha. Pero ako siyang ingnan, nako ma'am, ayaw lang kabalaka o di ko kapasar. Kaya number 1, anak ko'y trabaho, gatrabaho na ko. Unya, kung hatagan man ko ni mo og failing grade, ayaw lang kabalaka, kaya naa naman ko'y trabaho. Ning samot siyang kasuko. Pero sultihan ta mo, unsay na hitabo? Naabot sa presidente sa college, sa university, ang among conversation. 2 ka bulan gikan dito, nawad-an og trabaho ang maestra. Pagbalik na ko sa eskwelahan, kay kuhaon ako ang akong sulat. Ang sulat, naa dito ang akong grado. Abi na ko, di ko kapasar. Pero sultian ta mo, mga kapaglaom, gihatagan ko niya og B+. Amen. Self-control. Kabalo batang mo ingon og no sa mga butang nga dili maayo. Ang Ginoo magapanalangin nato. Naunta, kung gusto tang ma-develop ang atong gugma, kung gusto tang ma-develop ang atong kalipay, ang atong pagpugong, ang atong kaayo, ang atong pagpasinsya, ang atong pagkamaayo, ang atong pagkabuutan, o ang atong mapahinabsanon ng kinabuhi, kinahanglan nga doon na tayo pagpugong sa atong kaugalingon. Mag-ampot ha. Ginoong Diyos, salamat Ginoo nga imo kami gihatagan og kalampusan sa amo nga mensahe nining simana. Salamat kay Ginoo nga imong gibutangan og eksperyensya, katapusan nga mensahe nga naghatod kanamo sa pagpugong sa among kaugalingon aron ma-develop ang uban namo nga mga kinaiya isip usa ka leader sa among iglesia. Salamat nga ikaw magauban kanamong tanan samtang among kinabuhian ang imong mensahe aron ang balang espiritu magapuyo, ma-develop, mamahimo kaming sama nimo. Kininta na among gisalig sa ngalan ni Jesus. Amen.